Aja. Dai, ada sami dai. Tupo. Oleh namin guys, di kami na birthday. Are, naghatod mi sa motor. Ada sami dai. Sarang dali na mo lang. Ante. Are sami ante. Mama. Amin sa ko. Amin sa ko ante. Salamat ante. Mag-uwan ang intang ka. Sasita ko sa muna ko pasakit. Huwag ka nang kinagakan. Kanarang barato, pag-sing Wah, sing. Nakuha na. Ante, magkakakuha na lagi ka kanang lami para to. Saan mo? Ante. Salamat, ante. Salamat kayo. Bye-bye. Ha? Day, ari sa amin, Day. Okay guys, ari na kaya. Dinas kanawa. Sila ato sila sa Santa Po. Oo, kanawa. Pabutong tas Ginoo. Salamat guys. Kanang okasyon. Di silang hilin pa. Bawa ng hilin. Alam mo ni kagaraan buyag. Bye-bye. Halo, Arame. Ano ni ko ano? Tanan, pagi ame pagi ah. Dong. Tanan kay. Tanan kay hapon na. Ako na Good bye. Alit day. Alit day. Dong, alit ka na eh. Ito naman guys. Kay mo kami namang special lugar guys na. Lihat ni namang motor. Ito naman. Sama si Inko. Ay, natug din si Inko guys. Okay. Mas along yan. Mas ko yan. Nami ilang bayan guys no. Nami ilang bayan guys no. Nami ilang bayan guys. Kaya no. Kani ato bangan is highway. Ang likod is dagat. Ha? Nindot ka adjo. Langga, adto lang na. Lang, adto lang man dapit sa suok. Mama, bay. Hi guys, uli namin. Ato may Santa Cruz. Hi guys. Guys, ato namin, diya sila. Okay. Guys, ato namin, pero mahapit sa may isa ilan ni Along Mokoy. Magto namin guys. Mahapit sa pan may lalong Mokoy. Natog. Hi guys! Ningapit sa may lalong Mokoy! Watay. Ganahan mo pada gandagan ko. Na guys, sabi lalong Mokoy di ah. Dito mo kwan? Yeah. Akan deh ba? Jangan sa naman yung pra. Okay naman. Oh, dapat ila suli. Basta kay. Wala nga nakasuroy ba? Antes nga nakasuroy na yan na. Inday di ajang daga. Sa ingat po. Wani ajang daga ni Along Mokoy. Yan yan, okay na?
Hi, bebe. Bye! Hello! Kami guys. Yeah! Okay guys, kita-kita na tayo dyan sa abay sang ante sa Santa Cruz. Kanawa kan dihay buhol. Ugi ka namin dito sa angin ko. Uli namin. Nanto na po may magwara-wara dito. Magwara-wara na po may ito Santa Cruz guys ha. Wara-wara. Okay, dan salamat. Hi guys, di ako sa kuntong. Ninaog ko din kay hapon ko dari sa ilan ni Tia Oliva. Tia Panisa. Ayo. Nah, si Tia Panisa ne? Si Tia Oliva? Kalau naon lagi si Tia Oliva. Naman ron. Tia Oliva. Ay, Tia Panisa. Ay. Ayo. Nah, sila Tia Oliva ani. Guys. Tia Oliva. Ayo. Ay nong, kailan ba ka na ha? Si Marilo, masa ko. Masang hapon nong. Sinanggaan. Jat nakalimot na ka. Mas Tia, boleh ba? Aman ron. Ay, ginoo ko. Si Tia Oliva. Asa imong saga? Ngit-ngit man. Suga din lagi. Ay, waday kurente. Haleluya. Guys, dia si Tia Oliva. Ni Mani guys na ang Tia da kapujo ko danis ilang bay sa una nag-eskwela ko danis kugtang. Oh, dani ko nagpujo. Taon si Tia Oliva majang hapon. Jato, karena eja pero. Sige ragtog. Oh, kaon ra nagpakanon. Ano man ijang danggan mo mag nagsamad. Eja nang kinautan. Mao ba? Ginoo. Guys, da si Tia Oliva guys na Flash eh. Long pakwala sa long day pahayag sa kadi. Ngit. Sus panang to apoy namatay po na to pikas asawa mo arsing. Oo na. Di pwede pa flash man. Na guys. Tia Oliva na ho. Nagsigiran taon ni siya tug. Pila na ba edad ni Tia? Imong nanay lang. Noy binta? Guys, noy binta isang edad arang sining kajus nun. Ginoo, buutan ka doon ni si Tia. Ano ko nagpuso sa ila sa unang nangis ko ila ko. Una. Nagbubo na si nanay. Talangga. Wala ilamok. Tia. Guys na guys. Tia Tia Oliva. Anong katuko mo na ni hapit ko ani guys gikan ko sa pangpang ato sa ang ingko kay damigi adto. Diya karon ni hapit ko daning ila. Wag lang ngit. Di ikaut ko na to ni ja. Okay. Ana Ay guys, mo ni si Tia Oliva rin na sa kugtong ron si ja. Naibintaan nyo, sige rin si Higda. Ang isang dunggan kay. Uy, Ginoo ko, nagsamad. Haleluya. Ang sa may kitambaw, anilo, ngal-ngal, in town ni. Sige rin si Jagto guys. Ginoo. Parang dyan ka Diyos nun ka adyo. Kuhair ni si simbahan. Kato siguro ni Jang dunggan. Haleluya. Ginoo ko. Si Jay anak si Tia Panisa daga si Jawa ni si Jay apo. Ijang mga anak wa nga minjo. Na puro mga ulitaw dagam ja mga idaran na. Wa sila apo, wa si Jay apo. Mao ni si Tia na ho. Tia Oliva. Naro nagsigig Higda. Tia! Hai Tia! Ano natuguman? Pero luwi ka dijang dunggan guys, oh. Nagsama dijang dunggan. Luwi ka adyo. Parang luod ja. Okay guys.
Kaya maadto namin. Saan man ning kuan man. Man nang dagto kay una mo tug pangaji ko. Wa din he. Okay guys. Wala isang pinianan ni Tia Oliva. Og ni Tia Panisa, isang anak na isa laki, aduha. Diya isa ka baji, wa na minjo silang tulo, wa na si Jay apo. Wa na apo siya guys. Hallelujah. Wala nga. Yes. Mana isang bahay guys ni Tia Oliva. Day! Day! Hey guys. Na si Tia. Ay Tia, mo adto na mi Tia. Uy, kadto siya guys. Lagi na oh. Jang dunggan nagsamad. Unsa ba pwede ngit-ngit kay way suga kundil. Pinuok ko. Tia. Guys, tanawa po ni guys, ah. Tanawa ni kat-kat sa mangga. Awan sa na. Tambis! Ay, tambis. Ginoo ko. Koneksyon mo gud ag sanga. Ay, nakasaling tungtong sa sangas mangga. Ang ginoo ni. Sa Long, dilo pag amping in town, long apo graban na. Sakto na dilo. Ano ba ka lampas? Ay, hi guys. Magandang hapon. Amin sa. Bakit kayo mga simbang Mas bay. Hi, Na may guys. 4 wheels. Okay, guys. Mami. Marilo. Hi. Uy, Marilo mula nun. Marilo ba? Wala kakaila. Asa, guys, mo ani si Tia. Si Tia Panisa. Oh. Ay laban na naitindi sa mga apo. Kanisa ay. Tia Panisa na guys. Isa ng anak ni Tia Oliva. Mana si Dati nga alaman ko ngano bang na may 4 wheels sa among tukaran. Mo ba? Jadi sabi mo Ay, kani si Tia Oliva. Panisa, wa ni si Maminja. Ano Wa ni si Jay anak. wa naman po ko'y kalibutan kay naarago ko diri sa bahay di man ko kalaan kay mga tingman man kong nanay. Di surprise ra pod. Surprise. Suri po ka dito. Te, ngano? Di ka to, nice surprise man gud te. Ante, paminaw, nice surprise ba sa iyang anak? Ang kami gisugo nga surprise. Ano to Tia? Ato na mi Tia. Diya guys, maadto na mi. Maluoy mo. Guys, ni Tia, palihog ko. Tabangi po si Sanjo guys. Kita man ni dyan na Ay, sama di dyan dunggan na Palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel. Marilong Balaano. Dagang salamat kaso guys. And God bless ninyong tanan. Nantangay kapon yung kasing-kasing. Ni Tia nga nagtanang. Luwi ka adyo. Okay, mo ato nami guys. Daghang salamat.